everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Unsay inyong gihimo sa maong na babae? Amo siya nasakpan nga nanapaw. Og sigol sa balaod ni Moises, ang babae nga masakpan nga manapaw, ba't yun pinaagis magbato? Mao ba? Kubo siya sa yuta. Gusto ba siya gisuwa? Gusto ba na yung gisuwa? Barok siya pabalik. Barok siya pabalik ko. Kinsa ninyo ang walay sala ang unang mubato ni ining maong na babae? Sige. Kadtong walay sala ang unang mubato ni ining babayhana. Daw nagauaw sila og adab-adab ka na biya. Libalik siya sa pagtikubo og may kisuwat sa yuta. Asa na sila? Sila mihurot og biya. Mibarog siya pag-usapa. Iya kong gitutukan. Kaagop sa iyang naam. Wala ka ba nila siluti? Wa ko nila siluti magtutudlo. Nauwaw silang tanan sa imong gisulti. Kung mao, dili pud ako musilot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Juan 19, tudling 28, ngadto sa 30. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya og namatay. Bisan sa atong kakuwangan, isip tao, pinangga kita sa Dios. Og bisan kuwang kita sa pagtuo og pag-ilak kaniya, siya na mismo ang mupaila-ila sa iyang kaugalingon kanato. Sa iyang subay, sa iyang pamaagi, hangtod na kita makaila og muilak kaniya. Ang RMN Drama mudalit na usab ning pinalahi nga sugilanon agig pagyukbo ning adlaw sa pamalandong. Niya kining sugilanon nga naguluhan, Hesus ko, Diyos ko. Gusto na in taon, dong! Maluin taon ka na ako, dong! Hilom naman! Hilom na! Di gani ka mo hilom ron! Ibusda ko rin sa imong naong ning imong mga santos! Ayaw! Ito na pila ang altar, dong! Gabaan ka! Ha? Gabaan? Gabaan eh, ha? Ha? Ginoo! Rico, ayaw! Rico! Kining cross na sigihan ni mong kampo! Punggago! Rico, ayaw! Ayaw! Diyos ko. Hain naman sab ka ang akong anak. Pasado 2:00 na. Wa pa gyud siya mapaulit. Dili sab siya makontak. Ay, Ginoo ko. Hain man siya karon. Manalit diin taon siya. Pasayloain taon siya sa iyang pagpamuak sa mga imahin ganina. Mangayo sab ko ang pasaylon imo, pero sayod ka yun. Nasukad sa bata pa siya.
Ako na siyang gipaduol nimo. Ambot kun ngano nga sa iyang pagdako. Wa naman siya mo ilani mo, Diyos ko. Pero bisan pa man, muhangyo ko. Kaloy iyang akong anak. Tabangi ko nga mobalik siya pag ilani mo. Maluoy ka, Jesus. Diyos ko. Maluoy ka. Animala ini. Uy. Baklay na nung ko na. Nga nung naguba mo sa to kong motor. Buisit. Uy. Depa. Kung sabing dapita. Anong naabot mo ko din eh? Oh. Pag-isog ka. Sula. May ganay ayag ang buwan. Murag bungtod man eh. Asam day ko. Diba? Asa ko cellphone? Hala! Wa nga ko cellphone. Animal ka din eh. Nabiyaan ako akong cellphone? Patay! Sus! Wagid. Wagid sa akong bulsa. Mauna ni ron. Sa ubay ako. Sulay niyo eh. Saon may na ako pagbalik nga wa mo ko mahibaw sa ni Dabita. Puwa nga. Nahubog gid ko. Kamay ra mo to akong giinom. Lah. Wa ka kuminua. Gimino gid tingali ko. Kay di magid ko familiar ning Dabita. Wa pa gyud mga bahay. Anong naabot mo ko din eh? Klaro mo ning layo or kay syudad. Kabaw na ko. Balihon ko rin akong t-shirt. Gimino gitingali ko. Okay. Nabalin akong t-shirt. Aragyan ko din eh. Loh, may mga tao na padung din eh. Magpasalipod ko ng kahoy kitang matripan ko na nila. Hindi na ko nila makita din eh. Klaro ko na ako. Mga tarong ba ni sila o dili? Loh, kung sa mga tunog ba? Murag lahit magtingog. Hala! Nag-costume lagi na sila. Nabay mga bangkaw. Ngi, mga foreigner. May shooting? Pero, kung shooting, uwa man. May nagdag-kamera. So, raman ang gibit-bit nila. Wasok ko'y nakitang Pinoy, bisag ko sa. Wala, no? Nihunong bagid sila sa akong tungod. Nganong gikubaan mo ko? Udas! Udas? Shooting lagi ni. Shooting ni. Naarang gingong hudas eh. Lahi ang gisulob. Mura siya. Apostolis. Si Judas Iscariote. Mauna. Maoday kunuhay na siya. Pero, nga may kamera? Wa say lights. Dapat na ito yung lights. Di na ko kadungog silang istorya na. Atin pa. Husto. Basig illegal tingali ni ilang shooting. Wa ni sila permit. Maong. Sus, sayang nga wa ko cellphone na. Ma-videohan nung tayo na ako. Kinsa ka day ni sila, no? Mga gwapo ra ba? Pero, mga bagsikig na ho. Ang ngayon kayong mga animal. May kabayo pa yun. Wow, nadutay. Nindutay, astiga ng bayo eh. Asaman! Kaunahan pa, sir. Pero di na kayo. Lah. Tuwa siya karon sa Gitsimani. Uban sa akong mag-aubang apostoles. Hindi ka mo na dito. Kung kinsa akong doolon o hagkan, baon na si Jesus.
Uy, kang lugawa. Walang damang nga makakita og shooting na. Ha? Ginoo ba yan? No! Siya ang mamay ni, no? Kung may bao sa ini. Sayang lang yun. Wa akong cellphone. Videohan tatanong ko. Layo na sila eh. Musunod ko. Musunod ko. Di lang kong magpadool kay makabantay niya sila na ako. Ako rin niya yung makaguba sa ilang shooting. Sunod ko. Asa naman to? Asa naman to sila? Patay. Wala ko makasunod nila na. Skang nasaag naman ko. Unsa naman eh? Naida kong kahoy ay. Paway sa ko diya. Amahan, kung mahimo, iiway ka na ko, hindi ko pa. Hala. Apa ng imong pagbuo, mao ang natuman. Skang. Nag-una kong abot sa set sa nagdaan ni Jesus. Pero nga nung marug na akong balibo, mayuha mo acting ano niyo eh. Para magtinuod. Kitsa magidikan na silang mga artista ha? Di magid ko familiar nila. Ni abagid ko dapit siyang likod. Astang makita ko sa kamera no? Di lagi ko malihok. Bilipan ako inilang production eh. Asa yung mga kamera ni sa? Nya, wapag yung direktor. Layo ra gid tingali ang direktor ug mga crew. High-tech lang gid kini sila. Siguro may mga earpods lang gid tingali ni sa ilang mga dunggan. Magdungog ra gyapon sila. High-tech man. Nya, naara sa sila yung mga lapel. Chuya ini, chuya wi. Mutanaw lang gid ko. Lahi sa di akong na-experience na. Nabot ang grupo ni Judas. Nagatungin mo. Wagin mo muhatag o higayon nga magtugaw uban ako. Ay, si Tira, magtutudlo. Magtutudlo. Abot na Judas. Nikis na siya ni Jesus. Kuyawa to eh. Kuyawa. Realistic mo kayo. Nambarag magsamot akong balhibo na. Murag di shooting akong gitanaw. Labi pa kay wikat-kat. Nadama ko. Gikulbaan kong ayaw. Maayuhay ni nila eh. Nindot kayo. Nalipong ko. Sa mga kasaba. What the? Ang sabi ni? Ganong, asaram sa ding dapita. O ganong, Jesus! shooting pa ka ni? Murag di naman. Karoon pa ko magkabantay. Ang akong sulong. Di man niya akong biste. Nag-t-shirt o maong pa ko ganina. Gabi eh. O karoon, hayag na. Nakatuog ko. Gusto. Kay nung dog mo nga nalipong ko gabi eh. O karoon. Ngano din eh. Ngano di ko. Nasakpan ka ko o giapi na lang sa shooting nila. Pero, imposible ka sa doy. Huwag ko'y nakita nga wag na costume. O katagkanin ni mga tawanan. Kung shooting ni. Pero asa mo sa digi shooting? Huwag may ini nga lugar sa Cebu. Ang nagdani Jesus kadagabunog. As kulay ini. Murag tinuod mo gini. Or nagdamko ra ba ka ko? Aray. Sakit man. Huwag sa mo gini ni. Damko mo ni, o dili. Shooting ni, o dili. Murag di na mo gidagi ni shooting. Buhi si Barabas, ilansang sa krus Jesus. Manghulaw, wa ko'y labot sa kamatayo niligtawhan. Ilansang si Kristo!
may gisakitang nagtanaw niya. Igor siyang niutong sa tagilati ko. Di ni shooting. Huwag ko makasabot ka nun eh. Pero ni ako sa iyang panahon. Ni ako sa panahon sa pagsakit sa Ginoo. Oh. Tora siya. Nagpasa na sa krus. Di na mailang yan ang napuno na sa dugo. Paitas yung gidangatan, uy. Magpadool ko. Musuot ko sa mga tao. Nilingi sila ko. Nadagma pagit siya. Luya eh. Duuya niya eh. Kasakit sa kutugan. Naluwi ko sa kong nakita. Kaluwi ni Jesus. Kaluwi sa kong Ginoo. Ug wako'y mahimo. Igor ako sa pagtanaw. Kasay luha ko! Kinsa to? Di ko mahimo masayam. Di nito dapat nagikan ang... si Judas. Nagpitayan ng punuan sa kahoy. Naghihikog siya. Mingaw na kayo. Wala na mga tao nga nagtikaw-tikaw. Tingali, doon na silang tanan sa Golgota. Mato ko. Pero, wa mo ko katuod. Asa na? Asam ko mo agi? Kadit lang. Asa mo? Moadto mi sa Golgota. Moadto mi sa magtutudlo. Kuya ko. Kinsam ka na yung mga bayana? Kupahain ni nila, uy. Di ka ni si Mama Mary ni Usa? Salome. Maong ni pinakagwapa. Paspasan na to ang atong paglakaw. O Magdalena, paspasan pa na to. Siya di si Magdalena. Tuglo! Iso! Kinansa na yun siya. Lord, sorry. Igor, agad ko sa pagtanaw ni mo. Igor, agad ko pagsaksi sa kasakit na imong ginangatan. Di ako'y dagat tubig. Paim na ninyo og tubig ang magtutudlo. Ako'y Donald B. Palihog. Sir, di aran tubig, sir. Sukaan niya paginaw niya! Ganito eh! Pawa! Diyos ko! Diyos ko! Rico, pagmata dong, Rico, pagmata. Rico, giurong ka? Rico. Dito ko paglansang nila ni Jesus, ma! Ha? Jesus! Diyos ko! Og dinhi mga higala, nahog ang tabil ning atong sugilanon nga gituyo sa pagpahaom ning adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan, Hesus ko, Diyos ko. Giatagan og kinabuhi ning mosunod sa papel ni Rico Jeffrey Gabunada, Rosa Miss I Ingrid Vertudaso. Nagda sa papel ni Hesus Oji Kumpuk Rakasa, Magdalena Carol Marie Hikain. Nagda sa papel ni Judas Janjan Lara. Kining maong sigilanon gisuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Ricky Porzoilo Garing. Music narrator Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas Gio Gabunada. Recording editor John Lloyd Gabiana. Sa ngalan sa RMN Drama, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson. Magaingon ang Ginoo, magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.